Pa, ang dream na ibili ng bata kablo ka nagpait ta. Tol, kabalo ba adyo ka tol nga nagpait po ko dire tol, unya ibilin po nimong anak. Kinusa naman po ka mauli. Dugay kayo ka mauli. Manika mo si Papa nak para mo si mo ugma. Na. Tol, ikaw na bahala na ko anak tol, magpadala ra ko tol. Salamat kayo. Pa! Pa, layo pa tala tito. Kang, kabalo ko nga, sakit kayo nga malayo sa imo nga, pero Pa, imo day kong biyaan pa. Nak, dili ang tanak ko ni buhaton, pero para naman pulis mong kaugmaon. Pa! Pa, mingawon ko nimo pa. Ako po nak, mingawan po ko ni mo. Tara na, mato na to si mong angkol. Kang, abot na kita si mong tito. Pa, isog na si tito pa. Nak, ayaw ka bala ka. Kaya mong tito, bukan gina. Tara ka. Tol! Nami, Tol! Hala pa, naa si Tiyo. Oy, naulay ka. Pa, mauna si tito. Pa, anak ng Tiyo? Mao na iyang anak. Tol, naunta ko yung ni mo ba? Unta, masugot ka. Sa day na tol. Kanang bilin ta na ko si mong bata, tol ba? Wala mang gula yung bilinan. Say pilin. Pa, ang dream na ibili ng bata kablo ka nagpait ta. Tol, kabalo ba adyo ka tol nga nagpait po ko dire tol, unya ibilin po nimong anak. Tol, kabalo ko nga nagpait mo, tol, pero ma-approve mangug ko, tol. Sige lang. Kaya kung makasilok ko dito sa laing nason, magpadala raman po ko diri. Sige, sige tol, okay, may problema. Abroad man day ka. Sige, may problema, ibilin ng bata dire. Ah, sige, tol. Salamat kay tol. Pa, biyaan na jud ko nimo. Nak, kabalo ko nga sakit case para sa imo ha, pero buntah na lang para raman pulis imo ang tanan. Pa, kinusa naman po ka mauli. Dugay kayo ka mauli. Manika mo si Papa nak para raman pulis imo ugma. Na. Sige na. Tol, ikaw na yung bahala ni Tol. Tol, ikaw na yung bahala na kung anak tol. Magpadala ra ko tol. Salamat kayo. Pa! Oy, bata, sulod diri. Mag-unsa pa man kay sig drama diha ako kay angay.